Minasan. Ano nakita ang minasan oh? Murag iro sa ni minasan tong duulon. Ay, rakon minasan namatay. Rakon. First time nakakita rakon minasan no. Patay pa jud. Abantin ta minasan. Ang kalami diri minasan no, bisikleta minasan ba? Naagi mga partition ng mga bisikleta minasan, mo nang safety kay mga rides diri minasan ba. 6 kilometers niya mong biyahe ni Parigador is din na mo ron mga tumig Second Street. Mga kuan ba, mga sikanhan nga mga gamit ba. Natay dalabyan nga pang skateboarding nga park minasan no. Minasan, mo ni siya Sakura minasan no, pasilip ba status niya ron. Humana siya bloom. Naabot lagi mi minasan. Hello? Second Street. So musulod na mi. Minasan no, naabot na to Second Street. Duha ka kung sikat diri minasan, hard off og Second Street. So kibali ang issue ani minasan kibali, may mga karaang gamit ang mga Hapon, di na nila ilabas sa basurahan kun dili ila nang i-appre sa Second Street. So ang Second Street minasan, ila na po nang butang presyo. So mga sikanhan ni siya nga mga gamit. So atong sundon minasan, kibali dool ni sa akong city nga gijudihan. Nakanto na ko diri kantuhan o katulo. First time pa ni Parigador kay estima na mo sa nagbike ning duha. Sulod ta minasan kasi mga naa dito. May mga tab, mga TV, mga gitara. Siyempre mga action figures, di na siya mawala. Si Sabo, si Lupi. So kaning mga action figures minasan no, nga mga animes, mga ganahan jud kay ko pero umupalit ko ani minasan manguliksyon ko minasan makalusing jud pud siya kay mahal man gud pud siya. Ug isa pa. Ug isa pa minasan no, murag expenses ra siya kumpara sa kuha. So ako lang ididikit sa akong anak minasan Haikyuu ganahan siya. So instinct nga ganahan ko para sa sarili, tun lang akong anak kay para malipay siya. Kung makita ko Haikyuu akong palitan. So walay Haikyuu minasan no. Maori lang display gamay ra. Mga laptop. Mo Toshiba. Ka-cute sa Vans ug Converse oy. Nike oh. Gupuha ni oy. Pais kini sa asawa ba si Mama Ibi. Mahal lang. 4,290. So ang mga presyo diri minasan no kay mga mahal gid gihapon siya. Mag-brand new na lang ko. Siyempre dili mawala ang mga Louis Vuitton. Barato lagi. So wala kina ko na shootan ng mga produkto lang, mga pantalon, mga sapatos, di ko sa niya. Karon minasan kanila ko napalit. Ako lang siyang gihapan minasan kasi mahay ko ba. Nara minasan oh. Piting humuka minasan. Humuka siya tila. Fights kaysa sa akong anak. So basig magmahay na pug ko ba, sayang manggod. Ang price ani bisan sekreto lang. Basta gwapo gyud siya, napay siya sa good condition. Ang iyang damage minsan kanilang oh, garas gamay. Pero tibay jud siya minasan. So maura ni una light gamay. Pero panalo na kini basig magmahay na pug ko laging di na po na ako mapalit ba, magsina po ko gunahuna. Sus pandamay. Fights na ni. Pasong anak. So salamat kay minasan no. So mao to minasan ang Second Street minasan og na mao to na pilian nga sapatos. So bahalag siya kun lang gi piyong. Salamat kay minasan.